Yo, what's up? May buntag mga another day, another life, another blessing na to, no? Karon, nagkaon, nagligo. Tambay na sa ta. So, balik na may sa mo ang full-time nga trabaho. Ang pagsambay kay manawong racket dito. Kahapon nya, karon nagtiwas lang si John ug si Bayroko dito no nya. Kuan man. Usa na lang katawo kinahanglan ni John para sa project. So, kami dire balik na may sa mo pagka full-time tambay. Nah. Hey. Oh. So, mga to ko namin do jibo ron sa kuan mga ga. Project ni John no kaya mo ipakita sa inyo ang kanang finished product you know. So, karon chill sa mi dire tambay sa mi dire. Mga ga, sa pirmi na kuway tarong tug ba no? Puwa kay kong mata. Mano ka ni? Napak no? Mano ka ni do no? Lala. Do. Iwas ko dre. Hoy. No. No. Fokus kayo. Kung mata ba puwa kayo, no? Mano ka ni? Ay tarantog. 8 hours niya puntog na to. Bye. Ikaw, sa yung mata. Ano ka ni siya mga ga? Mura kinahanglan gini siya guan tambal. Subscribe ng taon mo. Para worth it ato magpulaw-pulaw di ba no? So hapit na mas 12 mga kano. Ting pangaon na pod bag or kita magkaon, kaon na sad. Hugo na itong tambayanan da. Iyon. Hugo na itong tambayanan. Ada decision na sa may podrip. Kuan lagi. Ikaw wala. Na. Alas 12, hapit na lang na mga ngaon we kay kapoy nagtambay, kaon na pod. Ta naman. Na. So may main ka nun? Ako. Bye-bye. Bye-bye. Pagaraw. Ano ta? Wala ba kayo kuhan? Hadlukan na ba ka? Mo may kuan na to. Na? Naglibog may mga unsa ko na sudanon. Unsa ko na lain nindot. Kana lang daang lain, di na nindot. Klaro ana. Laing, di kay lain. Sabay lain nindot sudanon. Laing. Laing kana laing. Wala makanta na. Mas laing bisa. Resulta sa kaon ngaliko yung utok na ta. Nga sumi mga kay mo. Laing gila. Nan samjud. Lutok ni mama kanyo. Lutok pud ta. Gay ni ani. Napa may tambal sa bugas do? Na. Alat na. So, mga ano may mga ga. Dara, naglibog may sa mong sadon itlog ba og pasit kanton. Di amon lang itlog og pasit kanton. Padi ni maglibog. O karon ni mga karon na lang kayo na kuan ba. Nagkahitik ang mga kuan. Sa una ang kawaton. Kuan ra, hinay-hay rag sinilas. Karon nabilig ko nagi kayo. Puno pa ni mga ga oh. Binlan ko gamay kayo. Nagkawat ani no, please lang. Luoy ka. Ayaw yung taon kanon kawatay. Luoy ka sa maniud to papadong. Wala ko makaon diri pero okay na siya. Inaot ko nga magkaton ka sa imong ano. Sayop ay sing panghagbahaw diri. So, mga ano rin mga ga. Padong na may adto mga ga. Lakpan kita na ron. Gagag mas. Why maparte? Asum tada lagi de. Palit lang tayo. Nandiyan. Nandiyan ko mas diri. Dili. Ay lang saba basta na pulis. Ay lamin yung dakpa sira. Naturi out po. Asa dapat dyan. Langsung liko gamay rin. Are dire. Di pa kabut turi kay kay nito puta na dia. Dali ko may dire wala. Ato. Dito sa salamat. Sali malasa. Malasa gyud mga ga. Gahapon ratan karon kubusan. Ari na kado. Ano namin dire mga ga. Apit lang man si John dra. Na nakita si Rocco John no? Rocco John. Asa mo oy? Uban ko oy. Lakaw sa mga jud mga ga kay napa may kan, gamay nga tapakanan no. Ya, madto sa mig pantalan ko no. Una ko si kasurig pantalan Sir, Korean. No, dere pre, wala ay diri niyo pre. Ay video camera mo. Langas kayo mag-module ta, langas kayo. May kog. Tugnawa. Amo ga, hindi mo matagka na panahon mga gaw. Init ka tugnaw nga. Unos na. Di na pa ni unos ay. Bagyo naman Bagyo na.
Parang daro ko dyan. Ah! Tawag ba oh? Tawag ba oh? Gabi, galit lang no? Ah! Dito po tayo ngayon sa lokasyon ng Bagyo kung saan malakas na ang hangin. At nakikita nyo naman oh, yung mga puno, yung nadadala na ng hangin. Ito na lang, hindi dinala ng hangin. Ito po si Kuya Kinit, nagsasabing ang buhay ay widir-widir lang. Ngayon, i-interviewin natin yung salanta ng Bagyo. Sir, kumusta yung kagaya mo? Okay ka lang, sir? Sabi mo. Ikaw, sir, yung bahay mo. Asan yung bahay mo? Kumana. Ay, maga, nakagusto ginagangin mga oh. Oh? Saan naman? Alikon kayong project engineer mga ga. Reno siya yun mga ga. Panday oh. Trabaho nga bro. Work is life. Ang project engineer hasil hard kayo. Tanawa ang helper oh. Hinuktok ang helper. Barok. Oh. So, tara mga ga. Muna yung finished product ni Joe no. Ayan siya. Kaya kaya nakaslant ang haligi no. So wala pala mahuman ng kuan kani. Ang kisame kay nakuwan lagi. Balik ko ra ni John ugma. So karon uli na sami. Kay sungog sa panahon oy. Sungog sa panahon. Adara maga. So kung ganahan mo magpatrabaho diha og inyong mga kuan gusto nga ipatrabaho. Pwede na kayo nyo kontakon si Nejo no. Ako ang ibutang ang kuan cellphone number sa description below. Tulog ko ah. Lah. Kana mo ko gan anay kasugat. Tawa maga. Ay taning sepangan? Anting ta kaliwat. Dito ta. Dito ka ba? Ang end of contact na ta sa tuwang pagkaraketero no kay last day na to namo gahapon. So wala pa na siya totally finished gito ang project ni John kay pintalanan pa man to pero kung nakita ninyo okay kato siya. So kung sa inyong ganahan ipabuhat tanan nga klase balay stage bisag unsa basta kuan kontak ka na niya. Pwede rin pabuhat ya bisag unsa balay pili basta construction rin ba no? Construction niya kanang klase nga trabaho nga kuan engineering projects pwede na siya kontako no. Tog di ka ganyan pero haya paano kakawam ko kakain naman no. Ay kanay tambal sa kuan duka tambal nervyos. Nauli na ko mga ga. So end of contract no. Kalito ka na. End of contract sa ato ang project no. Kauban si John mga ga. So before tani tapuson, wala na gusto i-share niyo no. Siguro nakadungog na money or nakabasa na money nga kuan. Quote nga never judge a book. Dito. Never judge a job mga gano. So bisag unsa pa na siya nga klase nga trabaho, di na dapat nato i-judge no. Whether bisag unsa na siya nga basta trabaho kay watak hibaw or wakak hibaw nga naay mga namahuan nila nga wala nimo na mahuin no. Nga kana klase nga trabaho para sa kuan no, as a construction worker. Kay kana lang daan ang kuan mga based on my experience kanang pag-bend og metal or ang kanang pag finish sa bungbong or sa kanang haligi. Gusto na kayo sa mga ga o para sa pinaka-basic kanang pagmasa og semento no. So kung magmasa ka, kung madaghan mo ang tubig, basa siya. Kung kuan ka makuwang kuan sa puga so
okay ra mauga kay mapuna man og tubig. Ang problema ug kanang mabasa kay malugaw jud na yung mga minasa no. So na sila yung mga namahuan nga wala na to namahuin no. For example kanang pagmasal ano, ang pag-timing lang daan sa tubig. Kana siya mga timingunon ginani mo no. Praktisana na nimo siya. So skill na nila nga ila nang gipraktisa no, ila nang namahuan no. So dapat dito mo judge no sa usa ka trabaho no. Labi na og ang trabaho kay disente o legal ang paagi sa pagpangitag kwarta no. Kay kuan ni siya mga we are all trying our best to serve food on our table, di ba? So kung na rin may gusto ipabuhat nga mga engineering projects mga just contact medyo no. That's all for our raketero buhay raketero mga no. So ngita na po taglain nga mahimo na tong kuan nga mag-uban gyud ninyo no. So, ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa YouTube channel mga gano. Hope ko nga nalingaw mo, hope ko nga di mo mapulan, hope ko nga daghang patag maubanan nga mga vlog mga ga. So, that's all for today. Anoy out. Bye-bye.